grabe yo. Ako ramay wala ka utang dre. Wa po tingali ko. Ang utang dapat bayaran, dili kay imong dagana. Gaw, utang tag ginapadagay mga duha lang kabog gaw. Kita ka? Oh, bawal ang utang. Kasabot. Sige na, gaw panyuan ta akong mga anak dito ba wa na gipangkaon. Magkahangi o mangkawa, juk koy problema mo hatag yung ko basta kay bayad sa daan sa imong utang. Bayad na ko mo kay magluding ko gumaugma ba. Ay, nanabog ka na pasaad-saad ni mo pasalig-salig. Lain ra ba kay kag nakay utang, di ka mo hapit diri sa tindahan, mo hapit ka diri na kay tuyo. Sige na ko, gaw. Mo kay malungong kasing-kasing. Oy, Dili pwede gyud. Sige, Di gyud pwede. Kasabot ka. duha ra na gaw ilista lang sagot. Ay, gingnan ba ka nga bayad una. Bisan pag pila ka kanay mong utangon, kantidad, pilay kantidad, basta kay bayad sa gyud daan mong utang. Wa jud koy problema, wa koy libog. Magluding ko gumaugma ba. Mga apit to 300 kilos ang panato. Kali, Wa ko'y labot bisan pag 300 kilos basta layari sa ko si mong utang kay duha na nakabulan ba. sige, gaw Mura na perminti pasalig nimo. Pangyo ta dia ba? Bisag ko alang god. Bisag isa lang ani o basta makautang lang ko isa lang kabuk. Ay bahala ka bisan paggawa kay kanon dito bahala ka di ko. Kay ngano puro sa ka pasalig paasa ra kay ka. Permero tong niaging bulan ingon ka loading sa guma. Nahuman na lang ang loading niaging bulan na pud ni agin ang loading karon loading na pud. Kadugan ka na imong guma putlong ko na ba di ka kabayad og utang diri. Gaw! Patanga kong sardinas gaw eh. Ha? Patanga kong sardinas. Unsa man nimo? Sardinas gani no. Sige pagkuha lang, pagkuha lang. Kaon ko ani kay murag ko ani ba. Papa ko kaon na ni sukat-sukat gyud. Ah sige. Sa man ni mo utang? Utang. Utang? Wala ay kay pud ka gaw. Uy, Ay kumpiyansa na kay naala ka magbahay ka. gaw. Grabe pud ka. Siya imong gipautang ko. Nya ako wala. Alangan. Nibayag man siyang utang. Lain po, di na ko pautangon. Wa naman siya utang diri sa akong tindahan. Paid na tanang listahan niya. Lain po, tagaan ta ka, wa ka kabayad. Among kay pinalabi gaw. Inana pa ka saya ha, good peer. Aw. Bisan pagpila ka buok imong kwaon, tagaan ta ka. Bayad na ko ugma ba? Ugma nang last lagi. Ugma na lang po utang. Pag makabayad ka, ugma na utang. Balik diri sa tindahan, bayad kasi imong utang. Utangon ta kapag ka ugma. Wala lagami ni karon sudano no. Ay, Karon bala, ako, ugma na gaw, ugma. ata ba? Ugma na pagkaon og sudan kay ugma pa ka makabayad, ugma pa ka makakwarta, ugma na mo kaon og lami. Karon pag sudan lang sa mo unsay naa sa inyong balay. Pre, gusto ka mo utang? Magbayad sa daan sa mo utang para pautangon ka tanawa ko. Sulod gawas lang ako agi. Kaya nga naman, mubayad ko sa kumutang, ikaw di ka kabalo mubayad, mo na di ka pautangon. Unsa may paruling niya ana yang tindahan, ug di mo bayad siyang utang, ya karon mangutang na pug ka, magtipodo kang imong utang. Oh, wala magliso na kag bayad ana kay wala nagpatong-patong na imong kuan utang. Di pa sa kuaba nga karon mo utang taon-taon bayad, utang bayad ana ra. Dili kay utang lipay, bayad likay, di na pwede ning una na. Pre, ugma kung nagod akong kwarta god pre. Ugma ang loading ko guma. Aw, naara man din na, namlay kay kwarta ugma. O di pwede na ka ugma bayari mo utang nya ka para makautang ka ana nang tirada na paabot lang sa ugma. Kay naman kay kwarta ugma. Mao gani akong giingon sa iya ha, ugma pa man siya makakwarta, ugma na pud siya mangutang diri sa kuha. Kay ugma pa man siya mobayad, ugma sa siya makakaon og lami masudan. Aw. Gaw. Kuwasa ko gaw be. Ay, Kuwasa ko gaw. oo ba? Wa problema. Wala ba niya? mo ha. Kuha lang. Kuha. Wala ka kwan. Ito na ba niyo doon ako sa trabante nako. Ah, sige, sige. Grabe yo. Ako ramay wala ka utang dre. Wa po tingali ko. Hawa. Way hilabot yan. Gaw, isig kuha na sila o. Mubayad man ko. Murag, nakaminos man tingali kas kuha. Ah, ikaw may nakamino sa kuha. Kaning akong gitinda diri, wala na ako ni giutang dito, gipaningkamutan ko ni og pangita og ka kumpra nako. Mo nang dapat bayad mo kasi mong utang, bayad ba? Uy, napadi utang ni. Ingon siya nakabayad na siya. Ah, bayad ba oroy nga? Magtulo na kabulan? Kay maayo pre no nga di ta kabalong bayad sa tong utang pre kay di na ta makautang sunod ug di ta bayad sa tong utang. Dungog-dungog man ang imong pre. Wala lang kalita kabayad. Sakit pre no? Kanang di ta pa utangon kay ang tindira wa na isalig sa tuwa. Pre, mas sakit pa jud na nga ipanabi nga na ikaw rin ang utang dire. Ayun ang istorya na pre kay kabalo na ba ano ayun ang istorya na. Bayad-bayad pud. Yaw, atos ako. Bariyan ko niya, di ko para sa uban dia. Kuyawa man ulti mga tawahan oy. Unta, nakarealize ka, ang utang dapat bayaran, dili kay imong daganan.